May hapon. Pangit ito sa baybay. Bigyan ka dito sa sulod. Pwede sa baybay kaya pangit. Init mo dito sa sulod. Pag kanindot sa hapon. Sorry ko ko sa unahan. Kuyagi ko ninyo. Pinangit at tanaw ng kamera. Medyo layo-layo na itong naabtan. Itong mga tao din sa baybay. Klaro ba? Klaro na. Marag silaw sa akong kamera. Marag layo na gid ako naabtan. Pwedeng dito sa nahan. Layo na itong naabtan ron. Karon kinagtamak-tamak ko sa tubig. Ito sa marag border na sa kuan Pikas Barangay. Ito. Siya. Ito magkahayag sa kasamahan. Sa baybay. Medyo layo-layo na gid pang naadtuan. So, balik na ko pa uli kay layo na akong naabtan. Parang Pikas Barangay na. Balik ta sa agi. Pindot yung baybay. Silaw lang akong kamera, dili kaya makuha. Parang padulong at pauli.
Ito maabot sa itong hapit na maabot sa to ang kanan. Medyo hinay di kayo ang hangin karon. Pauli na ta kay minaw na. Hapit na mingit-ngit.